sa Luke chapter 20. Luke chapter 20 verses 9 to 18. Nanata? Luke chapter 20 verses 9 to 18. So akong gihangyo ang tanan mo balik una tagbarog mga igsoon. Luke chapter 20 verses 9 to 18. Unya, gisuginlan ni Jesus ang mga tawo ni ining sambingaya. May usa ka tawo nga nag-ugmad og parasan, iya kining gipasaupan og milangyaw siya sulod sa dugayng panahon. Pag-abot sa tigpamupo sa mga ubas, nagsugo siya og ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin sa abot. Apan gipuspusan nila ang ulipon og gipapauli nga walay dala. Busa nagsugo siya og laing ulipon, apan gipuspusan usab kini sa mga saop o gipalakaw or gipakaulawan o gipalakaw nga walay dala. Unya nagsugo siya ikatulong ulipon, gisamaran nila siya o giitsa ngadto sa gawas. Unya miingon ang tag-iya sa parasan, unsa kay akong buhaton? Ipadala ko ang akong pinangga kong anak og motahod gayud sila kaniya. Apan sa pagkakita sa mga saop kaniya, nag-ing nanay sila, mao kini ang anak sa tag-iya, patyo nato siya aron maato ang parasan. Busa, giguyod nila siya ngadto sa gawas sa parasan o gipatay. Nan, unsa man kaha, ang buhaton sa tag-iyas parasan sa maong mga saop. Nangutana si Jesus ang iyang adtuon og pamatyon kadtong sa upa og pasaupan niya ang parasan og lain. Sa pagkadungog sa mga tawo niini, mingon sila, dili unta kana mahitabo. Unya mitan-aw si Jesus kanila og nangutana, unsa man di ay ang buot ipasabot ni ining bahina sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga tutukod kay walay kapuslanan, hinuong bato nga labing mahinungdanon. Ang tanan nga mahulog ngadto niadtong batuha mapusgay, apan ang mahulugan niini madugmok. Magampo ta, amahan namo nga langit nun, ang imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo mao ang hisgutan nga bato, ang Rock of the Ages, O Lord. Ngamong pag-ampo nga diha kang Ginoong Hesukristo ug pinagis ang mga pulong. Kung doon na may gahi namo nga mga garbos kinabuhi, ikaw maoy magadugmok ni ini amahan pinaagi sa imong mga pulong. Salamat kayo Lord nga ang kada usa makasabot og ayo sa katuyuan nimo nganong niya kami karon. Magalungtad ug magpadayon namong kinabuhi nga magtinguha nga magbuhat lamang sa imong mga kabubuton. Ini among gipangayo nga karon nga kagabion ang imong balang espiritu mong personal nga makigsulti sa nagwali, sa mga naminaw ug sa tanan nga maabot ni ini pinaagi sa social media Ginoo. Amo nga pangayo kanimo ug maangkon namo ni pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among hari, Ginoo ug mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. So ang hingpit nga pagtuman. Ako ni siyang nahisgutan na sa niagi pero karon lahi na pud ang ipaabot nga mensahe sa Ginoo sa kada usa nato. No? Unya hingpit nga pagtuman. Hinumduman nato nga kitang tanan mga saopra. Nasabtan niyo ng saop. Sa English ana tenant. Dili imuha ang yuta, igo ra kang nagtrabaho diha unya magbahinan lang nimo ang tag-iya sa yuta. Kasi naptanay ta, na ibutang gyud ni sa imong hunahuna og sa imong kasing-kasing nga ang atong kinabuhi og ang tanan natong pagkinabuhi
Dili ni ato sa nang labay guys gutag ang parasan sa Ginoo og ikaw ang parasan. Amen. Ang atong kinabuhi mao ang parasan. Unya kita nagsaop lang taan kay wa man tay ato. Gani gi-share nako kaganina sa Deuteronomy 8 nga sa dihang maangko na ninyo kining panalangin makakaon na kamo og tamis nga pagkaon, makapuyo na kamog nindot nga panimalay. Ayaw ninyo ingna nga naangko nako ni pinaagis akong kaugalingong abilidad o kusog. Nganuman, tungod kay, ingon ang John 3:27, walay bisan unsang mahuktan ang tao nga dili gikan sa Dios. So, moadto ta sa storya nga atong gibasa karon, ingon diha nga dunay tag-iya. Unya ang maong parasan iyang gipasaupan. Niabot na ang ting-ani mo nang nagpadala siya. Og literally, ang nahitabo gid ani kining mga gipadala niya kadto ning mga propeta nga nagwalis pulong sa Ginoo, pag hinulsol kamo, balik kamo sa Dios. Pero ilang gisamaran. Ang uban nila ilang gipangpatay. No? Then kapadala na pud siya. Sige ra siyang kapadala. And sa katapusan ang iyang bugtong anak mayang gipadala. Kini paminawan na gyud ni. Matingon ang Bible nga gipatay hinuon ang anak. Mao ni nga ang naminaw niya ningon nga Ginoo. Dili unta na mahitabo. Ningon si Lord, mahitabo na. Kaya ni unsa man ang kasulatan. Unsa man gisultis kasulatan. Ningon diha, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, mahimo hinuong bato nga labing mahinungdanon. Munay unang gisulti. Ang gisalikway kay walay kapuslanan, mao di ay ang pinakalabing mahinungdanon. Amen? So, muna nga, karon nga kagabion mga igsuon, atong sabton og ayo kining uluhan nga ang hingpit nga pagtuman. Sultian kanako may mga bahin nga bersikulos Biblia nga imong gibuhat. Pero may mga bahin po dinhi nakasulat nga igsuon nga wala nimo buhata. In other words, wala ta naghimo sa pagtuman nga hingpit. Amen. Pilion ra nato ba kaning bersikulo nga panalanginan ka kung muampo jud ko. Higugmay mong kaaway, marag di sa ko anak kay di pa ni makaya. Bugat pa ni. So, dili ingon ana ang hingpit nga pagtuman. Now, unang-una, ang sugo sa kinabuhi sa tao mga igsuon, kanang mugawas ta sa storya sa parasan. Adto ta mo diretso sa bato nga gisalikway og nahimong patukuranan. Kinsa si Ginoong Hesukristo. So, unang-una, ang before ka maghimo og bongbong, sa di pa ka mahimo di aghaligi, imong gastuon ang pinaka usahay mga igsuon, murag mas dako pa ang magasto nimo didto sa ilawom sa paghimo sa pundasyon kaysa sa pagtrabaho na diri sa ibabaw. Moadto kag mga lagyo kayo nga, moadto ka og mga nasod nga abisan gani dinhi sa Cebu. Mari ka sa Cebu mga igsuon, nay mga building diha nga tag-as na kayo. Moadto kag Manila sa Makati, malingaw kag yangod-yangod tag-asa po ni nga building. Isamot nang mugawas ka mga igsuon nga makakita na jud kag mga building nga makaingon ka nga grabe kayo no. Unya magnificent kayo ang pagkatukod taas kayo. Pero wala ka kabalo, wala nimo na imagine giunsa pagsugod ang pundasyon ana. Giunsa ang pundasyon. Because bisan gani ang gobyerno mga igsuon mo pagguba man na ipaguba niya ang imuhang tinukod nga building kung pag-check niya ang pundasyon wala nasunod tong tuwa sa plano. Sa laktod nga pagkasulti, ligon kayo ang pundasyon kay mao man toy sigurohon. Magkaguba-guba na ng mga bungbong diha, di na nila tagdon. Pero ang pundasyon gani, pabuthon na nila, aron mo collapse na tanan. Na nasabtan na to ni Ugayo nga ang atong Ginoo mao ang pundasyon. Mao ang pundasyon. Dili igsuon imong kaugalingon, dili ang kwarta, dili ang bisan unsa, kundi dili ang Ginoo gyud ang pundasyon. Ningon ang Bible nga gisalikway ang maong bato nga labing importante hinuon. Sa ang 19 mga igsuon, ang 18 ningon siya ang tanang mahulog ngadto niadtong batuha mapusgay tinuod ni. Bisag unsa pakakagahi og garbo. Bisag unsa pakagahi ang imong pagkarelihiyoso. Bisag unsa pa kagahi ang imuhang pagkaikaw. Pag mahagbong na gani ka, pag naa na ka diha sa Ginoo, pusgay gyud ang ato ang bungkag gyud ang ato ang pagkagahi mga igsuon. Because wala man gyud dili kaya sa Ginoo.
Nasabtan na to. Ningon siyang magtagak niya itong bato, mapusgay, pero ang matagakan. Duha man ipasabot, ani. Ang mudawat kang Kristo, ang makigiusa kang Kristo, mapusgay, ambot pasabot nga, mawala na tong daan niyang pagkasiya, o mamugna siya nga bag-o na pod kay mabungkag man. And then, ningon dia, ang matagakan sa maong bato, it means mahukman. Duhay gidalaan na. Kanang mahiusa kas Ginoo or mahukman ka diha. Ningon diha ang mahukman madugmok. Sa Book of Daniel mga igsoon dunay pananawon dito no. Gipakita dito nga may dako kayong statua. Larawan nga ang iyang ulo abot sa abaga gold. Niya ang naa dinhi mga igsoon bronze. Sa silver kaniyang dughan. Unya ang naa sa iyang hawak kaning puthaw. Tama ba ko? No? Unsa pa to? Bronze. Unya ang iyang tiil padung sa batiis, puthaw. Unya ang iyang tiil mga igsoon kanang na diha mga kumagko. Puthaw o sagol nga yuta. Na picture na nato ang larawan. Gold, silver, bronze, puthaw, unya sagol puthaw. Puthaw sagol nga yuta. Ningon ang Bible nga, dunay batong naligid, bisag wala hilabte. Ug naigo ang larawan, nadugmok gayod ang bulawan, ang silver, ang bronze, ang puthaw, ug ang yutang kulunon nga sagol ug puthaw. Nya literally, sabto nato pag-ayong ang kadtong batong ang gisgutan, judgment sa atong Ginoo sa nasod sa Babylonia. Kay una, gold man to sila, nga powerful kayo sila, hangtod nag-us-us ang ilang gahom. Paglabay sa kapanahon na nahimo na lang silang silver, ug ninaog pagyud ang ilang gahom, ug nahimo na lang sila nga bronze, ug ninaog pagyud ang ilang gahom sa singabot pang mga kapanahonan, ug nahimo silang puthaw, ug ninaog pagyud ang ilang gahom na divide sila. Nahimo sila mga igsuon nga nabuak ang kingdom mo nang yutang kolonon unya nasagulan na og puthaw. Now, pag ligid sa maong bato na igo tong mga igsuon way nahabilin. Og niingon pagyud didto nga ang bato mikuyanap na ilhan ni abot ni lukop sa tibuok kalibutan. Walay lain kundi si Ginoong Hesukristo. Kabalo ka nganong nahadlok ka, mabalaka, gisapot. Because nay mga adlaw nga gisalikway nato ang patukuranan nga mao si Kristo. Mao na labing tinuod mga igsuon. Now, sa instruction, munang ningon taghingpit nga pagtuman tungod kay kung magtukod ka mga igsuon og structure, nigawas na tas para sa no? Ari na ta sa kuan kaning hingpit nga pagtuman. Magtukod ka og structure or building. Nakadetalye na dito. In fact, sa pag-process ni mos papel para marilisan ka og building permit, tagpito na kakapi. No, silang Kuya Roger may galakaw aning papers ani. Unya na sa fire, mupirma sila, ilasang susiyon ang building, naaba may fire extinguisher. Unya sa plumbing, tanawon nimo asa nilang drainage nimo, asa padong, sakto bang pagkahiluna to imong septic tank. Unya adto sila sa architectural, tanawon nila kung sa gidakon ang kabilyad, detalyado yun kayo. Unya dapat masunod yun to tanan. Ilabi na ang pundasyon. Kay kung guba gani ang pundasyon mga igsoon, wa na. Bisan pag unsa kanindot na diha kung guba na ang pundasyon lisod na kaayo. Ako kang klaruhan sa pag-istorya nga bisag unsa pa kanindot ang maabot nato sa kinabuhi itong pamilya. Kung ang atong pundasyon nga maong relasyon nato ni Kristo daot na lisod kaayo. Kinalisodan ibutang lang na sa imong huna-huna. Because usahay matag adlaw magpadaog mga ganitas panginahanglan nun, magkaguol mga ganitas mga problema. Wala na to huna-huna nga naay bas dakong problema ang gisulbad nas Ginoo mao ang atong kinabuhing maimpierno. Manang maminaw ta og ayo ani mga igsuon. Gikan sa sinugdan. Nabati gyud sa atong Ginoo may Isaiah 53 nga gisalikway siya wala jay nagtagad niya. Siya ang bato. Kanunay siyang gisalikway mga igsuon. Karon daghan-daghan na ang mga gitawag nato sumusunod og magtotoo sa Ginoo. Pero ang pangutana, doon na ba tayo hingpit nga pagtuman? Narabagay pagtuman nga gaguol. Nay pagtuman nga nagsubo. Nay pagtuman nga di ganahan. No?
Napoy uban nga di ra pud mutuman. Napoy uban nga di ra pud mubuhat. No? Na karon kay si Kristo man mao ang pundasyon. So siya ang labing importante og diha niya ibuhos ang tanan kay mas lig-on man ang pundasyon. Siguroon man ang pundasyon kaysa sa mga pamalay unya niya. Amen? Kaya rong magkinaon sa di man mauyog ang pundasyon, so ang iyang pamalay di ra pud siya maunsa. Unya kung ang pamalay diha ang bungbong diha nagliki-liki natumpag, pagtan-aw sa pundasyon lig-on raman, dili ra siya labtan, i-repair ra siya. Okay, nakuha na to. Pero kung nabuak na gani ang pundasyon, pabuthon gyud na, bungkagon gyud na kay ilisan og laing pundasyon. Sa atong kinabuhi kaniadto nahimo natong pundasyon ang ato rang kaugalingon. Mga abilidad nato, mga katakos. Nahimo natong pundasyon ang relihiyon. Mayon padutag, kami mo'y una, kami mo'y gasuwat, kami tanan. No? Kami tanan. Moto'y nahimo natong pundasyon og dili mao si Kristo mga igsoon. Adto ta karon sa pagbuhat ni Noah og arka. Amen? Pagbuhat ni Noah og arka. Unsa kay ni instruction dire mga igsoon? Genesis chapter 6 verses 9 to 22. Genesis chapter 6 verses 9 to 22. Nanata? Basahon nato una mga igsoon ang verse 22. Tanawang verse 22. Gituman ni Noe kining tanan. Sabat tanan. Gibuhat or gituman ni Noe kining tanan sumala sa gisugo sa Dios kaniya. So dili di ay kay kinirang bersikulo ani dire nakatuman ako. But si Noe mga igsoon ningon ang Bible gibuhat niya ang tanan sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Okay, unsa di ay ang gisugo sa Ginoo? Pasayloa kayo nga kanang di kayo ko kakuan kay sakit kaya kung tutunlan mo tulod. Unya tugnaw pod ba? Nagaganin na ga dugay kayo niya init kayo pero kay need man marinyo ang sakyanan. Igo. Sa verse 9 ingon siya, mao kini ang suginlanon mahitungod ni Noe nga usa ka mataro nga tawo, siya lamang ang gikahimutan sa Dios ni adtong panahona kay nagmatinumanon man siya sa Dios. No? Nindot kayo mga igsoon labaw sa tanan natong pangandawin kining magmatinumanon ang sa Ginoo. Imagine ha, dili na maihap ang mga tawo ni atong tungura pero niingon diha siya ray gikahimutan sa Dios. Kanang nasimong tapad inang kinahanglang kahimutan ta sa Dios. Kabalo ka mga igsoon, maglisod kag pahimuot sa Dios kung wa nay klaro imong gugmas Ginoo. Pareha ni siya manag-uyab. Maglisod na siya pahimuot sa iyahang hinigugma kung wa nay klaro ang ilang gugma. Amen? Maglisod na. Kaya wa na may klaro. So muna ang atong klarohon mga igsoon arong mapahimutan jud nato. Then niingon diha nga sa verse 10, aduna siya tulo ka anak, si Sem, si Ham, o si Japet. Ang uban ani, Pablo, Pedro, o Jan. Pagbasa, Biblia. Tinood bitaw na, kabantay mo anang nas Facebook rong ipangutana siya, kisay anak ni Noah. Si Kuan ko no? Si Pedro, si Juan, o si Santiago. Oh, verse 11. Apan ang katawhan dautan at tubangan sa Dios og ang kalibutan na puno sa ilang pagkadautan. Verse 12, gitan-aw sa Dios ang kalibutan og nakita niya nga ngilad kini kay dautan man kaayo ang binuhatan sa mga tawo. So gadungaw kanunay ang Dios. Kabalo ka mga igsoon niya ta karon, katubang ta o kabta sa tong Bible. Amen, pastor. Pero gaganina kagahapon katungtuan kasi yung balay gadungaw si Lord nimo. Asa mo itong mga batanon, wa man dire? Na, mga batanon na to dire? Ako siyang tanawon o gayo. Murag na ara. Karong ngit-ngit na, dito man to sila sa arms. Gaing ana sa mga murag yung kanus ka makagawas. Unsa may kaso ni mo. Sa isayo taon po mo pamauli, kaya napatay simba. Amen mo diha?
Kabalo mo mga igsoon. Ni kani si Pastor Sige ra dyan ay kontrabida. Amigo sa ta. Amigo gyapon ta bisag nga na no. So, gitanaw sa Dios gadungaw ang Ginoo wa na gitarong. Ingon ang verse 13, unya ang Dios miingon kang Noah, di ana. Kining tawong nakapahimuot sa Dios kanunay gyud ni siyang makahibaw og unsay kabubuton sa Dios. Basahan ko ng Biblia, mahimuot ang Ginoo nimo, mahibaw po kag unsay kabubutos Ginoo sa imong kinabuhi. Pareha ni Noah. Lingon siya na kigsulti ang Dios ngadto kang Noah. Kita nakigsulti mantas di mo tubag sa una. Papasara baya akong anak, no, dako-dakoon ako ning ako ang no. Napadyoy gipost sa Facebook nga nasunog mga igsoon pertin taong tinabang atong hilak siya kayo, kaya di mo mapalong, nanipagod sa atubangan, ning gasugod kalayo, kusog na kayo. Nya atol man to sa prosesyon, kinadakuan kayo, kinadakan nagbulak, natumba siguro ang kandila niya. Kusog ba nang mo dukot ng ilang mga sinina. Wa ko'y sinina, ngay nga na. No? Nindot kayo, sunog, igsoon. Dira. So, busa, ningon siya, puuhon ko sila sa hingpit, kay ilamang gipadagsang sa kalibutan ang ilang daotang mga buhat. Nakita no? Sa may atong pasanayon, ang mga butang nga gitudlos Ginoo nato or ang atong kaugalingon gyapon mga buhat. Napa mo diha? Minaw pa ta? Sa verse 14 ningon busa paghimog arka, mao na ni, gasugod na ang instruction. Niuda paghimo og arka. Gikan sa kahoy nga goper, buhati kinig mga lawak, og buliti og aspalto ang sulod og ang gawas niini. Nakita nato dinhi sa sinugdanan pa lang atong ibasa nga igsuon nga ang Ginoo maoy architecture. Siya'y nakahibaw sa plano. Ang tao, ang Moses, ang nakapahimot sa Dios, igo lang maminaw sa plano. And then ingon diha sa verse 15, ang gitason niini 133 kilometers, 133 meters. Distansya ni gamay, mga dito ko niya po itong kalsada. Hindi kayo ko kamaong estimate, no? Pero mao siguro. No? But atong kalsada, hapit. 133 meters. Now, karon, kinsay nagbuot sa gitason, si Noah ang Diyos. Kasi nagbuot. Ang Diyos igsoon. Kung si Ara ko na nasi matapad, ina ikaw ba magbuot-buot na ba yung kag imuha? Ang Ginoo mo ay nagbuot. Mga anak, ayaw pagbuot-buot. Na pa yung mga ginikanan, dapat magpulis ka ha? Imong giguba ang iyang pangandoy. Amen? Pwede man siyang mag-PNP, panday nga pastor. Di ra ba mo musugot? So ang Ginoo may nagbuot sa gitason, niya palain. 22 kilometers ang gilap doon. Siya po'y nagbuot unsa kalapad. Og 13 kilometers ang gihabugon. So ang detalye sa gidakon, gilapdon o gihabugon, kinsay nagbuot ang Diyos. Ningon sa ganiya, pataptin ng asfalto. Kulang lang na imong huktan o lansangan. Pataptin ng asfalto. Ningon siya, buhatig atop ang arka og palabwa kini og 44 centimeter. Kag dili magbuhat kag atop mga igsoon, wa kabos bongbong, murag. Kumusta yung balay? Mo ni yung bongbong, gibuhat mo atop, wa kaabot, wa kalapos bongbong. Pag ulan, sulod ang tubig. Angon si Lord, Noah, ipalapaw ang atop og 44 centimeter. So ang 1 meter, nga na, 100 nino, ano 100. Nya kay 44 naman, mga dinhira tingali. Mo ni lapaw. Adi na ni mo mabasa sa sulod kay gadikit ramaning bongbong og ang atop.
Amen? So, gidetalye ang sukod ni ana mga igsuon. Napay lain. Og ningon siya, ibabaw sa mga bungbong ni ini. Okay. Asa naman ko? Himua ang arka nga tulo ka andana og buhatig pultahan sa kilid ni ini. Lahat 3 story. 3 story ang andana. 3 story ang andana. 3 siya ka story. So again, kinsay kabuot sa posisyon mga igsuon sa porma sa barko, sa arka nga himuon, dili si Noah kundi ang Dios. Amen? So sa laktod nga pagkasulti, si Noah mga igsuon, igo rang mo trabaho. Kinahanglan rang iyang trabahoon ang unsay gisugo dito. Napata naminaw pa ba ta mga igsuon? Magdali na ta. Igo ra siyang mubuhat sa unsay gi-instruct ni Lord. Nasultian ka nako mga igsuon sa atong pagpadayon. Wala si Moses, wala si Noah nagbuot-buot og iyaha. Lord, kapinan ako gamay, himuon akong 45 Lord. Usa ra man pud ka sentimetro ang labaw. Okay ra na. Di ba? Ano siya? Lord, 133. Ako na lang himuong 135. Palabuag gamay, Lord. Igo pong gidakon. Mura po, kalas po kahoy ni magputol ta ni usik po. 135 na lang ni Lord, imbes 133. Kanya ang gilap doon ni Lord, imbes nga 22, himuon na lang natong 30. Aron dako, dyan ba? Kabalo mo, daga mga Kristohano ni nga karon. Pakapinan o kuhaan ang mga instruction sa Ginoo ginang ayaw. Moingon jud okay ra ni. Walay hugaw nga nagsulod. Gamit pag bersikulo awayon si pastor. Pastor, nagingon og pulong si Ginoo para siyo kadako. Okay ra ni, palapuan gyud. Dagang Kristohanon mga igsuon, dagan pong magwalali. Nga ing ana pod. Sa pinulungan nga diri sa Bohol mo ana nita palabaw. Palabuan. Di ba? Imbis mauna to'y gisugos Ginoo, mauna palabuan gyud. O padayonon na to, aruta mahuman. Ningon diha sa verse 17, palunupan ko ang kalibutan aron pagpuo sa tanang binuhat. Paminawa ni kayo, nganong kinahanglan nga hingpito ni Noah pagbuhat ang instruksyon. Dili pakulangan, dili pakapinan. Nganuman, tungod kay nasabtan nato pag-ayo, nga sa umaabot nga atong mga kapanahunan, may mga bagyo, may mga pagsulay, may mga problema, may mga lunop nga moabot sa atong kinabuhi. Og si Lord naghatag og instruction unsaon nato pagpanday ang atong arka nga mao ang atong kinabuhi. Og nakabalo si Lord nga Noah kung imo ning pakulangan or imo ning pakapinan kini nga barko kini nga arka dili ni siya kasugakod sa gidaggoon sa tubig, sa gidaggoon sa balod. Dapat ing-ani ra siya kadako, balansin ni siya, ako na ning iplano og ayo Noah, ang kini nga gilapdon og kini nga gitas-on dili na ni siya mabali. Kabalo mo ang mga scientist ni ini mga igsuon di mo tuo aning Noah's flood. Nganuman, naghimo sila kanang unsa ito na? Geographic. Ha? Geographic. National Geographic. Nga show mga igsoon, literal nga nagbuhat gid sila arka, ilan ning gisuhin. And then wa pa gani sudli nabungkag. Mo nang di sila motuo ani. Kay mao man gidakuna ang ilang himo-himo. Mao pod nga material, mo di sila motuo. Sapagkat tinuod lang, sakto sila. Ang maong gihimo ni Noah, weak kaayo. Pero kung nagsunod ra kag unsay gisultis Ginoo, ang imong gitan-aw nga huyang mas lig-on di ay kaayo. Mutanaw ta sa ato si kataw kini god siya, wa god, luyahon. Weak kung kayo ni siya, wa ka kay balo.
nga siya di ay iyag yung gisunod unsay gisugos Ginoo diha sa mga pulong. Wala gyud niya pakapini o wa gyud niya palapasi mga igsoon. Wa niya pakulangi. Nakuha na to? Munang bulahan kay ng taong kada adlaw magbasa. Amen? Jag lami kayong ihigda, tugnaw kayo, lami, magbasa, rayapon ka kay lami, gyud kayo. Mafamiliar nimo ang tanan nga instruction sa Ginoo. Nigabot sa unos. Now, tanawa ra gud ni. Giingnan ra si Noah, hukman akong tibuok kalibutan. Wala siya kay bao nga ang unos di ay, ang lunop di ay, ang kining nga tubig mga igsoon, mulapaw pa sa the highest mountain, Mount Everest. Mulapaw pa di ay dito. Amen? Ang ako lang nasabtan ba, nga kita sa atong kinabuhi, wala ta kabalo og unsa kadlakpad, kalawom, kadagkong mga balod ang umaabot nato og sa atong pamilya. Pero gisiguro ni Lord nga kanang maong problema, kanang maong balod, kanang maong balatian dili makaguba nimo kay ikaw man ang arka nga gipanday sa sukod sa measurement sa Ginoo nga maong yang pulong. Ako ra pong gibutangan diha og panghuna-huna. Nga unsa kaha kong Noah gabot-buot, Lord, mga kawayan, ibutang ring ubos, Lord, ha, kay harong mulutaw, yun eh. Amen? Karing mga, kabalo mo mga igsuon, samtang si Noah nagbuhat ani, giyaga-yagaan siya. Ang mga tao, kansaw niya. Tanawar ko ning utok, aning tawhangan na, magbuhat og barko, to as batuan gibutang. Ano yung tas manggalapit? Kaduulog tubig. Sa guni, nalisuan na guni siya anang iyang Ginoo. Kanang Bible, makadaot, gidi ay na. Kanang sige, adto niyo anang Huwebes, magabi, Biyernes, magabi, Martes sa gabi, o Merkulis sa gabi, o Lunes sa gabi, tanang gabi na lang, kadaot, gidi ay. Kino, tanawa, gahimo na og arka, ditos layo kayo sa dagat. Apan si Noah mga igsoon sa walay pagtagad sa mga pagtamay, pagbebiay, pagluto sa mga tao, nagpadayon siya sa hingpit nga pagtuman sa gisugo sa Ginoo niya. Ang sukod mao kayo. Ang detalye ni Lord nga kini siya mo'y papilitan, gibuhat gyud niya. Tanan. And then sunod mga igsoon ningon diha. Sa verse 18 ningon siya, sa verse 17, palunupan ko ang kalibutan o puuhon ko ang tanang binuhat. Ang tanan nga naas ibabaw sa yuta, mga matay. Naman ito niingon nga, nakunoy shark, gipasakay sa arka. Ang giingos Bible, ibabaw ras yuta. Ay, magbuhat pa kag mga aquarium atong sulod. Karon di mamatay. Ingon diya, apan, magbuhat ako kasabutan tali kanimo og kanako. Sakay sa arka. Sakay na. O super cut sa una ba? Super pere ba na? Sakay na. Mga anak dayon. Sakay sa arka, uban sa imong asawa og mga anak, og sa ilang mga asawa. So 8 ni sila kay si Noah og iyang asawa, 2 na. Plus 3 niya ka anak, 5. Plus another 3 ka mga partner sa iyang mga anak. So 8. 8 silang nisakay sa arka. Motong dihay pangutana nga, kinsa man ang nakapatay og 1/3 sa tibok kalibutan. Ay, unya ra na, ngano mo tanaabot diha no? Padayon sa dire. Verse 19 and 20. Pagdalag laki og bayi sa tanang matang sa mga mananap og sa mga matang sa mga langgam, aron dili sila mapuo. Bisan ang iyahang pasakyon. Si Lord gyapoy nagbuot og kinsa. Usbo na tog basa. Pagdalag laki og tumboy or bayot or unsa diha. Laki og bayi ang giingon Lord ni Lord. Amen. Kamo kay inyo madugangan. Muna magproblema ta kay magdugang-dugang mungod mo. No? Ilad-ilad si mo kagalingon nga suot-suot kag
Kanang braon niya og hilngon man sunawa mo ginay sulod. Dako ang problema ninyo ay. Sa verse 21, pagdala usab og tanang matang sa pagkaon og tipigi kini aron inyong makaon og makakaon usab ang mga mananap. Ani apa? Kanino nadugang? Ang instruction sa gitas-on, gilapdon, gihabugon sa purma. Gibuhat niya. Sunod, ay kaduang instruction. Pagdalag lalaki o babayi sa tanang mananap sa yuta. Ibawas yuta. O niya, pagdala pod o kanang igong pagkaon ninyo o pagkaon pod sa mga hayupan. Ningon ang verse 22 og mauni ang pinaka-importanting bersikulo nga imong dadon mouli ka. Amen? Ningon diha mga igsuon gituman ni Roger kining tanan. Ilisa na ito na sa itong pangalan. Gituman ni Jaasen Gonzalos kining tanan. Gituman sumala gayud sa gisugo sa Dios kaniya. Kabalo ka? Kung magmatinumanon lang kas Ginoo, di na nimo problemahon unsang dakuang bagyo ang moabot sa unahan. Munay gusto na kong ipaabot sa atoa mo nang importante kayo ang hingpit nga pagkamatinumanon. Doon na ba hingpit dire wala, pero pinaagi kang Kristo, mahingpit na mga igsoon kasi Kristo ang naghingpit nato. Dili ta makabuhat sa pagtuman sa tanan, pero naa na si Kristo sa atong kinabuhi mo nang niingon na diha, I can do all things through Christ who gives me strength. Mabuhat na ako kinama si Kristo. Kani ato mga igsoon inong kang pagpaubos, di nimo kaya. Pero sa diyang naa na si Kristo nimo makaya na nimo. Amen. Sige kung ga disiplinas akong kaugalingon ani, I shared this story last night. Nga, ingon ko sa akong kaugalingon, Lord, disiplinaon ako ang akong kaugalingon. Nga naman, tungod kay, for example, ang bata, gipakatulog ng mami. Unya, kabalo ka ang bata, pag naputol iyang tulog, magmaoy na naabot og hapon. Magsige pakugos ba? Di ka kapahulay. Yan, dala na mga una ta. Tulog nagbata. Karon kay pag-ukab na ako sa taklob, nahagbong man ang taklob sa kaldero. Bang, bang, bang. Ya, siyempre siya, masuko siya, iyang tason, iyang dagway suko, plus ang iyang tingog hait. Pag hinay, lagi ba ikaw, magpatulog at ron. Na may tawang hinayog istorya, pero nangaputol ng ipon kay gawa. Pag hinay, lagi ba? Nakagot ang ipon, di ay. So, siyempre, o mga bana diya, paminaw mo kayo, no? Siyempre, kita mga bana, kay ako'y bana. Muna, inganaon ko. Ang bana, taas kay ego. Ako'y pangulo sa balay. Ako'y gitagaan sa otoridad. Ginoo niya, singka-singkahan. Pastor, pagyug ko. Mura kag mo ingana, no? Pero mga igsuon, gitudluan, yun ako kung kagalingon, nga madisiplina ko. Pag mo isog siya, kalma lang. Na siguro na siya nabantayan. Nga musulti siya, kalma na kung ayaw nga. Salaan ko. Nga na, bitaw? Kay kaniadto, gagabi unsa man to? Ang pagkatao, pag-usab, sa mas ulod, nga nahimong butterfly. Tama mga asawa, kaniyong mga bana, mga ulod na kaniadto. Mga tilas pag yun, makahasol ninyo. Karon nindot tagin tan-awon, butterfly na lupad-lupad sa panagdayeg tulad ng isang agila. Di ra day butterfly, agila pa jud. Kay ing ana ang mataw pag-usab sa espiritu. Katong pagkatawhanon natong murag mga ulod pa ato, yaks, ew, kana siya, grabe jud na, maot jud na. Then nakahasol ta, pero karon nahimo na ta mga butterfly. Sayo nang mauli, sayong kadlawon. Di na mahubog. Kabantay mo na mga plahubog. Mandapat ba sa asawa? O niya, mingon na dayog, amin dason. Hiluta ko, ma. Hiluta ko, ma. Katagay-tagay ka dito, nanawag ka na ako. Ayan, hiluta lagi ko, ma. Di na ko mausob. Hiluta niyo. Loda niya magtaman, mabugtuan, unta kag ugat.
Ano, no? Nga naman, mga ulod pumunta ka niya to, nakahasol lang atong kinabuhi, katol kayo. Pero sa dihang na Kristohano na ka, na bago ka, mga butterfly, kinanindot ha? Imaginar ko, magtanaw kasi mong bana, kadalag dako kay Bible. Oh, sa muna pa doon, nga sa unang litro, manang Pepsi o tuba. Huwag tayo mga mga igsoon. Ako nang gi-share sa group chat, katungwa ka ba sa group chat? Nag-eskwela siya Bible school. Pero kay, gwapo lagi niya, di magtotoo. Daga na kayo nitambag niya, di gyud siya. So wala siya nigawas siya sa Bible school niya, motong iyang gikuyugan to. Nagkaanak sila tulo. Ang problema, kayang maong lalaki, gwapo gyud. Pero adik, palahubog kayo, irresponsable kayo. No? Ay atong iampo, ma-butterfly o niya ng mga ingana sa umaabot. Napa mo? Kamo mga batanon, bahala na kayo, mga guol, mos dagway ni pastor. Pili adyo taon ninyo nga. Pareho mo o pangandoy kinabuhi mga lagad sa Ginoo. Amen? Piliag yun. Piliag yun din taon mga igsoon kay makapili gani kag lisod. Ikaw po, lisod. May gabi Kamo dia. So sa verse 22 ningon siya, gituman ni Noe kining tanan sumala sa gisugo niya sa Dios. Paligunan nato ang atong pagtuon. Ayaw naka og ampo nga Lord pag ngami ning lunop nga moabot sa akong kinabuhi. Kay musugot kag sa dili lunupan tag problema. Ang church lunupan nig problema. Ang atong pamilya lunupan tag dagko kayong mga balod. Ayaw na ampo nga Lord, iiway, ipalayo ng maong mga unos. Ang imo rang buhaton. Unsay mong buhaton? Buhatan lang ang unsay gisulti niya karon diha sa iyang mga pulong. Nga naman, bisag unsa kalapad, kalawom, kadagko ang mga balod, si Noah nga gikahimutan sa Dios og nagmatinumanon, nagpuyo nga may seguridad sulod sa arka og may gikaon. Nindot no? Nagpuyo sulod sa arka nga may seguridad og dunay gikaon. Although dili ta makaingon nga, hayahay ba dito pastor nga ang ihi dito sa baka, mga hugaw ato. Adlaw-adlaw ko po silang manghinlo ilabay sa dagat. Unya ningon mga igsoon nga 40 days and 40 nights nag-uwan. Dili lang kay niuwan ang mga yuta ni buak og nanggawas ang dagko kayong mga katubigan. Nga kung imong buuhon og balik ning mapa sa globe mga igsoon, kung imo nang dikit-dikiton, matingala kang mapurmag yun siyang gausar nga yuta. Og dili manggaling na siya na, manggaling makulang diha, kay adto nga panahon na, doon ay na-unload nga mga yuta. Muna siya geographical evidence sa kamatuuran nga diha universal flood nga nahitabo. Sulayag buo ng Asia, Europe, the 7 continents. Sulayag buo mga igsoon, kaingon kang grabe, tinuod gyud ito, pagbahin adto. Imagine ra guna mga igsoon, magbutang kag foam ibabaw sa balde. Kana bitang styro katong patapot are, nya kaliton ni mugbali mga igsoon, sa tunga mo agas po ng mungana po ng tubig. Ako ra nang gi-imagine kung si Noah wala lang ni sunod sa tanan nga instruction sa Ginoo, pati ang arka gubon sa maong kalamidad. Munang ako lang mong pahinumduman, ako mga igsoong minahal aning Lourdes. Maningkamot gyud ta uban sa tabang sa Ginoo. Nga ang tanan natong mga nadungog atong maaplikar sa atong pagkinabuhi. Amen. Usa sa atong mga igsoon, ako nang gisulti kay gitestimony man nila. Kagabi sige kog chat, gatchat minaunsa man di ay mo ni. Na aksidente sila pero nalipay sila kay ang maong aksidente maoy nihinlo sa ilang kasing-kasing og hunahuna. Ningon ang Bible, ang bata mo'y nagrabihan. I mean, ningon sila nga ang bata mo'y nagrabihan, unya pagbasa nila sa Bible sa Malakyas, ningon dito nga ang inyong mga anak, akong imusmos sa hugaw. So, ang tanang nahitabo, ni haom. Kabalo mo ko sa problema? Dito mis ilaga prayer, among giingnan nga. Mga tao, kabalo mo na nga, nauli ka.
Nya mamarayag mo din nagtagay mig lungnek, tagay mig panginom. Ayaw gyud kay nag-ingon ng Bible, alaot kadtong nagpainom. Ayaw gyud. Ang nahitabo mga igsuon, kay gikalingawan man di ayog ayo-ayo tayong motor kay naguba atong Birhen Santo. Pag pangayog ilimnon, wa siya kabalibad, iyang gitagaan. Unang-una nga makaingon kang di na gyud kabubutos Ginoo kay ang iyang gisugo naukab ng kuko. Pagbalik kay naukab ng kuko, iya pag yung kunong gikatawan. Nya sunod, papalit na po. So, dito na, mga ang Ginoo, di gyud ay ka maminaw nako. Mo to nga gigamit nila nga testimony, kami pod napasidan-an. Unya ang iya pag yung nadasmagan, Montero, Fortuner nga itom. Ana gyud siya si Pastor Jonas gyud nagpasidaan nako mo nang Fortuner ni Pastor Jonas po nang nana. Ay mo nang resulti mo to no? Mao kaayo, mo tong dito na na-realize niya nga mao na jud eh. And then uli sila, gasudong sila sa bata, kasigi sila pangayog pasaylos Ginoo, gabuntagay sila hilak, nagdahig sila sa Ginoo, hinlo imitanan Lord, gitugyan na namon imo tanan, isurrender namo tanan, niukab sila Bible. Akong imusmos ang inyong anak diha sa hugaw. Musya Lord, tinuon gyud tanan, kay naman anak man na. So ako nang gi-share sa inyo agig pasidaan sa kada usa nato. Pag moingon si Lord nga maora ni buhata, 44 lang ang sentimetros sa arka. Ayaw himo ang 44 og tunga. Okay? Kay gamay nimong paglapas, gilapas na nimo ang tanan. Nagasinabot ta mga igsoon? Nagasinabot ta? So, siguroon na to ang pundasyon. Og ang pundasyon mga igsoon mao si Kristo. Og nagtukod ta sa maong arka nga mao ang atong kinabuhi, ang atong kaugmaon, ang atong pamilya. Dili pinaagi sa atong kaugalingong katakos og kaalam, kun dili pinaagi sa mga kasugoas Ginoo. Nakasinabot ta. Kay kung ikaw lang sa imo lang kaugalingon, wa jud kay mahimo. Bisan pag naa kay mahimo, kun di gyud ka mobuhat, wa gyud kay mahimo. Nakuha nato mga igsoon. Baluna na sa 22 gituman ni Insi kining tanang sumala sa gisugo sa Dios kanina. Usbon nato mga igsoon, magdungan tagbasa, ilisan nato sa tungalan. Gituman ni Jonas kining tanan sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Pagkanindot ta untag makatuman ta tanan. Napa bata? Naminaw pa bata mga igsoon? Og ni apay katapusan. Kining katapusan nga akong i-share, sige na nato ning gibalik-balik, in fact na memorize na ni nato. Ingon diha ang Matthew 7:24 hangtod sa 27. Ingon sa busa ang namati sa akong mga pulong og nagbuhat niini may samas taong maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. So, unsa may qualities balay, wa koy labot, walay paki si Lord unsay quality. Ang paki ni Lord ang gitukuran. Amen. Mibundak ang ulan, mikusog ang baha, ug ang hangin mihapak, mikusog-kusog na itong balaya, wala kini natumba kay natukod sa bato. And verse 26 o 27, ingon, apan, ang namati sa akong mga pulong, wala nagbuhat ini sama sa tawo ang buang-buang. Nagtukod sa iyang balay, ibabaw sa balas. Muyon gani kag ibabaw sa balas, buot gipasabot, nagbuot-buot lang kag imo. Bato may gisugo ni Lord. Ang pundasyon bato, buot-buot man ka. Gitukod ibabaw sa balas, may bundak ang ulan, may baha ug ang hangin mihapak, may kusog-kusog nitong balaya, natumba kini og nagunob. Dingon diha nga natumba siya unya, nabungkag gyud siya, gianod gyud siya. Now, sa mga wala nagmatinumanon sa Ginoo ug sa mga nagmatinumanon sa Dios, pareho tagdangatan nga pagsulay. Amen? Lunupan ta, ulanon ta, bahaon. Unya sunod mga igsuon, bagyuhon. Bagyuhon. Apan, kung ang atong pundasyon mga igsuon mao si Kristo, og napanday nato sa sukod, sa measurement, sa design, sa plano, nga gisulti ni Lord diha sa iyang mga pulong, lig-on ka, og makalahutay ka sa mga bagyong maabot sa imong kinabuhi. Akong usbon, kung sinuwa gabut-buot pag iyang sukod og materyales, Lord, unsa tay imong giingon Lord?
Kahoy nga, kawayan na ako ang gamiton, kay mas dali trabahoon, Lord. Buslutan ra, dayong butang nga kahoy. Kung nagbuot-buot lang siya, ang arka, dili to kalahutay, pag-abot sa dako kayong unos. Pag-abot sa dako kaayo nga lunop nga igsuon. Kaya nga naman, pagsugod atog ablis mga kayutaan, ang nagtuo ko nga gilamba-lamba ang maong arka mga igsuon, sa dagko kaayo nga mga pag-uyog sa katubigan. Pero wala siya nabungkag kay ang instruction man sa Ginoo maoy gisunod. Amen? Someday, kining nga church, moabot unya ang mga ingon ana, mga igsoon, sa atong pamilya, moabot na. And that is why basahag yun ang pulong sa Ginoo og ikinabuhi. Aron tamas malig-on pa mga igsoon. Last naman unta to, pero kay di na ko ni pakyason kay paningnon puguan no. Psalms 127. Psalms 127 verses 1 to 5 nag-ingon. Gawas kung ang Ginoo maoy magtukod sa balay, kawang lamang ang nagkahago ni adtong nagtukod ni ini. Gawas kung ang Ginoo maoy magbantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa magbalantay. Kawang lamang ang inyong paghago, pag-ayo aron mabuhi, o pagmatag sayo, o pagpamulaw. Kaya ang Ginoo nagsangkap sa iyang mga hinigugma, samtang natulog sila. Mga hinigugmas, Ginoo yung amen. Sangkapuntan ni Lord, samtang kita nagapamahulay. Sama nga si Noah, mga igsoon. Kung si Noah lay gatukod-tukod sa arka, bungkag yung tanan. Lumba o glangoy mga tigre. Pero kaya, ningon man ang Bible, gawas kon ang Ginoo mao'y nagtukod sa balay, kawang ang kahago. So, wa na kawang ang kahago ni Moses, ni Noah, kay nagsunod man siya sa unsay gisugo sa Ginoo. Napabata? O nya ningon diha sa verse 3, ang mga anak nga sagikan sa Ginoo, tinuod. Kay wala na ginusaras Noah sa iyahang pagtrabaho. May mga anak siya. Sila tinuod nga mga panalangin. O mga anak, unsa daw mo? Unsa daw mo? Kamay nakabalo ana. Ingon ang Bible, panalangin mo, pero sa inyong pagkinabuhi, kamoy nakabalo. Kung tinuod bang panalangin. O niya, ingon diha, ang mga lalaking anak, sa pagkabatanon sama sa udyong nga gikuptan sa usa ka manggugubat, bulahan ang tawo nga daghag udyong, dili gayud siya mabuntog inig atubang niya sa iyang mga kaaway, diha sa hukmanan. So na ako'y nakita ani, kana mo yung tagdaghag udyong, nagisgot siya literal nga family. Panahon nga ang family na problema, labi na mga bayranon, mga financial or balatian banuan, o niya daghan siya anak nga puro ga trabaho og may mga income, bulahan siya kay daghan siya udyong. Mao ni gipasabot dire. Pero adto punta sa mga spiritual nga aspects sa tong kinabuhi mga igsoon. Bulahan gining taong daghag bersikulo. Daghag saad, daghag na hinumduman, daghag na basa, daghan og giampingan nga mga mensahe. Bulahan kayo na. Akong ika-imagine makahibalag kag taong pilosopo. Unya grabeng mulabad sa iyang relihiyon, unya wa kay bersikulo, wa kay udyong, luoy kayo ka. Imo na lang siyang ipost sa Facebook, labtanon. Labtanay di ay. Ulanan mugbaga sa Ginoo ang inyuhang. Mga na lang ka nga naman, wa kay udyong. Pagpangutana, ngano di ay nili na mamumutahod ni Kuan. Namang nas Bible, basahag Bible God, imong katig basa, mga na ta. Kay kita mismo wa man ta katuod. Di man ka makaingong Psalms 150, Exodus. Di man ta. Nga naman, walay udyong. Nganong walay udyong? Kay sigirag cellphone. Naminaw? Karon mga igsuon, buhata sa hingpit nga pagtuman ang tanang gisulti sa Ginoo sa imo. Remember, dili ikaw ang architect ana nga arka. Di ikaw ang plano, ayaw pagbot-bot, ayaw kapini, ayaw kuhae. Kay si Lord mo inasayod nganong ing ana ang sukod ang gidakon. Tungod kay siya nahibalog unsa gidakon ang lunop nga moabot. O gisiguro niya nga kung kining iyahang gi-instruct maoy masunod, dili ni pildihon sa lunop. Ikaw ug ako mga igsoon, di ka pildihos balatian kung imong sundon ang mga instruction nga gisulat ni Lord dire. Pandayag ayo imong arka. Ang imong paghigugmas Ginoo, ang imong relasyon sa Dios, ang imong
ang imong kadasig, ang imong pagpangalagad sa Dios pandaya ug ayo, pinasubay sa sukdanan, pinasubay sa tunton, pinasubay sa giya, sa plano sa Ginoo mga igsoon. Remember this, bisag unsa pa ka kanindot, kung ang pundasyon wala diha, inigbundak sa ulan, inigbaha, inighapak sa hangin, mawala nimo ang tanan. Akong panapos, usa sa mga viral kaayo. Kailan mo? Dati siyang praise and worship leader. Sa Mindoro ba to? Asa siya? Mindoro. And then, abot siya Manila, naghimo siya mga strategy nga saong ma-build up niya yang kagalingon. Og ni-increase gud siya. Nakapamalit siya sakyanan, may mga balay na siya, kapalit siya mga lote, nakapalit gina siya baybay. Aka na bang baybayon ba? Baybayon. Kapalit niya. And then, nami kay siya na, nindot na kayo. Kung yung tanawon picture, guwapa gyud kay siya. Hamis na kayo. Nga naman, ano ba kay kwarta? And then, iyang gitestimony before siya namatay. Ang last niyang gisulti, niingon siya nga, sa to, labaw sa tanan, ayaw pasagdi inyong relationship sa Ginoo. Nga naman, sige man tagpanggukod aning mga balas, adto tas balas ganahan, nga naa man untay bato. In fact, diha sa bato, igadugang ra ang tanan. Sa nagsakit na siya, sa to, cancer man to, no? Ha? Ha? Sa seaport. Stage 4 day. Stage 4. Sa nagsakit na siya mga igsoon, ingon dia, gibaligya na niyang sugod iyang sakyanan, gibaligya na ang bahay, gibaligya na ang hurot na iyang tigom, gibaligya na po niya tong resort, o murag resort ba? Yang napalit, basta. O niya, namatay gyud siyang, nahurot gyud ang tanan nga naa niya. Bukog og panit na lang siya. Kung wala mo nakakita, ana, kinsa tong naka-update, ana, ibutang sa GC aron makakita ang uban. Ay sultian ka nako mga igsuon, ang atong kinabuhi daghan na kayo tag-atuar ang kaugalingong buot-buot. Pan si Lord nagsulti nga pandayon nato ang arka, ang atong kaugalingon pinaagi sa sumbanan nga yung gihatag nato og dili sa atong kaugalingon. Amen. Magampo ta, mahanamo nga langit nun. Salamat kayo Ginoo sa imong kaayo sa imong nga gugma. Salamat sa mga pulong nga among nadungog. Tabangi kami o Dios nga among pandayon ang arka nga mao ang among kinabuhi. Pinasubay lang gyud sa hingpit nga pagtuman sa tanan nga sukod, sa tanan nga mga plano, sa tanan nga mga giya diha sa imong mga pulong. Tabangi kami o Lord, mahuptan namo ang hingpit nga pagtuman. Salamat Lord bisan pa man sa among mga balatian. Ang imong gamhana mga kamot, magatandog ka na mo, magapahinggawas o Diyos. Salamat kay Amahan nga walay usa namo nga niya karon nga mahimong magbaliwala lamang sa mga pulong nga among nadungog. But sa kanunay o Lord, ang imuha nga ikaw Ginoong Hesus mao ang pundasyon. Among relasyon diha kanimo mas malig-on. Magapadayon kami hulma panday sa among kaugalingon. Pinasubay sa unsay gisulti diha sa imong mga pulong. Lord, nagingon ang imong mga pulong. Gibuhat ni Noah ang tanan nga gisugo kaniya sa Ginoo. Kami usab dili man tanan mapakias man kami. Pantabangi kami Lord nga pinaagi sa imong grasya. Mabuhat namo ang hingpit nga pagtuman Ginoo. Lord, mga panahon nga dry kayo kami. Tungod kay wala namin nagmatinumanon sa among nabasa ug mga nadungog. Mga panahon nga nangandoy kami sa labas nga gugma og sa imong fresh nga touch. Batili na mo mabati imong pagtandog tungod kay dunay disobedient nga nakit-an nimo sa among mga kinabuhi. Ang pangayoon da kanimo, O Lord, nga himuon nimo ang imong mga anak. Nga unang-una magpakabana sa pundasyon. At tagan nimo kasing-kasing mahigugma sa pagbasa sa imong mga pulong.
Mahibaw-an namo ang gitas-on, gihabugon, ang sukod, ang gilapdon, ug ang dugang pangdetalye sa pagpanday aning kinabuhi sa pagbasa sa master plan nga naa sa imong mga pulong. Kani nga ministry, Ginoo, walay tao nagpanag-iya ani. Huyang ang gipadala nimo ani kung wala imong panabang, O Lord. Salamat kanunay sa kaalam. Salamat sa imong mga pulong, Ginoo. Salamat ang tanan imong gipuno, gipanalanginan o gipahinumduman. Adunay dakong kadaot mag-abot sa among kinabuhi kun dili namo pandayon og tarong. Ang amo karong pagsalig, paghigugmag, padasig sa pag-alagad. Maguba kami. Sama nga ang arka kong gibot-buutan lang ni Noah sa pagbanday, dili kato makalahutay sa gidagkuon sa balod. Sa pag-awas sa mga katubigan nga mohasmag ni ini, Ginoo. Masubo kayo ko, Lord, nga na malayo magbong sa sala. Salamat, Ginoo, nga sumabot ng mga adlaw. Mahing balik gihapon sila di kanimong malipayo makauban namo. Nga dili sila maanod sa bisan unsa nga bagyo, Ginoo. Adunay panahon nga ako magauga sa akong